Yes, mga kamaton. Mga kamaton, nabilin din ang imong reading glasses, mga kamaton. Oh, sunglasses. Yun. So, balikan din sa grahe. Balikan din sa grahe mga reading glasses, Video. Yes, so shout out sa nata kamaton sa partner ko gali. Yes, shout out. Kamaton TV, watch, like and subscribe. Yes, so are mo nabili naman Subscribe na mga ka-brad ko, mga crew. Yes. Sino mga brad mo taga din? Taga Saraga chapter. Yes. Sa mga Tiling Boys, sa mga taga Norte. Mga ka-brad ko diyan, mga brad ko rito sa sa Light of Glory, mga akro. Guardian ka man ba kamataan? Guardian ka? Oh. I see. Guardian ni okay. Jadi nga chapter to? Manila ka ba? Manila chapter. Bye. Pakita be. Manila chapter. Manila chapter. Ayun. Quezon City. Yan. So, shout out sa inyo nga dua. Madyote ka pa, partner? Jote ka pa ya? Partner, madyote ka pa? Tapos ako lang, guardians lang ako sa bata, 163. Okay. So, ano nga ito nyo, wasboy din Wala pa. So, mga kamaton ko, alam din inyong reading glasses na nabilin, di ba? Yon. Are sa likod guys lapas ang among garahe. Katulad anytime makuha mo na yung bilhin ko di sa amon nga opisina. So thank you kamaton. Nakita ko pa din sa likod. Yes, thank you. Are. Yes. So thank you mga kamaton. Yes, mga kamaton. Mga kamaton, nabilin din ang imong reading glasses, mga kamaton. Oh, sunglasses. Yun. So, balikan din sa grahe. Balikan din sa grahe mga reading glasses, Video. Yes, so shout out sa nata kamaton sa partner ko gali. Yes, shout out. Kamaton TV, watch, like and subscribe. Yes, so are mo nabili naman Subscribe na mga ka-brad ko, mga crew. Yes. Sino mga brad mo taga din? Taga Saraga chapter. Yes. Sa mga Tiling Boys, sa mga taga Norte. Mga ka-brad ko diyan, mga brad ko rito sa sa Light of Glory, mga akro. Guardian ka man ba kamataan? Guardian ka? Oh. I see. Guardian ni okay. Jadi nga chapter to? Manila ka ba? Manila chapter. Bye. Pakita be. Manila chapter. Manila chapter. Ayun. Quezon City. Yan. So, shout out sa inyo nga dua. Madyote ka pa, partner? Jote ka pa ya? Partner, madyote ka pa? Tapos ako lang, guardians lang ako sa bata, 163. Okay. So, ano nga ito nyo, wasboy din Wala pa. So, mga kamaton ko, alam din inyong reading glasses na nabilin, di ba? Yon. Are sa likod guys lapas ang among garahe. Katulad anytime makuha mo na yung bilhin ko di sa amon nga opisina. So thank you kamaton. Nakita ko pa din sa likod. Yes, thank you. Yes, good morning gali mga kamaton. So are mga kamaton, agahan si Maton sa subong adlaw kay illumination gali nga gapon hasta magagang pan. So hasta magagang lagaw sa mga kamaton di silino. Ang oras subong kamaton aga na 6 manog 6 o'clock mga kamaton, quarter to 6 subong aga So mga gwapo naman subong sayro ni Maton Mare, makita natin sa tata ni mga kamaton. Matik na yan. Pwede na. Shoutout na sa grupo ta. Okay. Ano grupo? Mga grupo ta sa taga syudad na. Grupo ta mga sa taga syudad. Okay, sino ka ngalan mo yan, sir?
Ako si Lian Maranday, ikaw. Ikaw ya, sir. Joel Menendez. Ikaw. Iggy Fernandez yun. So, tulong-tulong ko tabi do ano, ang over sa mga ako. Medyo Sa So, sa ano ba tonta si ako gali si Iggy Fernandez, Mang Magpigli. Okay, magkotod kami yung ano ha. Ay, Ako rin si Lian Maranday. Igi ng balota, hindi mat sa Uber. Do solve na gamay ah. Hindi, wow. Hasta ni kami magaga ka maton yung biyahe. Tinagahan pag itinay zero. Pero actually, mo pag ito wala ka puli, no? Damo pa eh, damo pa. Tapos ang alagyan, tapos hindi pa sure ball. Kumapulay, iban to diretso. So, pasalamat kami kay ang nasakyan namon vlogger kay nga taxi driver. Yes, sa taon kayo maton. Sa channel na. Ano? I-subscribe nyo lang ah. Follow nyo lang sa Facebook page. Okay. Sa YouTube, maton, buhay taxi driver. Buligan na lang aton nga kapyan nga taga Iloilo ah. Yes. Nice. So, diretso gali kami kamaton sa ano part sa video ka mga pula? Port sa Pedro. Yes, ba ano nga tribo na daya? Panay kami na boss. I see. Loyal panay niya boss. Okay. Defending champion. Ang defending champion di ka? Ni boss ya, may jersey ni boss. Okay. Hindi ka panay niya boss. So, sila man yung mga kamaton gali ang tribo panay gali last year sila man ang champion sa kuana. Aliwan Festival sa Manila mga kamaton. So, are na ang ginapangitan ni maton nga karsada. Sirado na, puro traffic na ho. Thank you guys sa may sticker ni Boss Maton ah. Yes. Sa pa-sticker ni Boss Maton. Okay. Good. Pero daw mayaw-ayawan tadi sing traffic tao no. So, subong adlaw gali ka maton ning ano ni kasadyaan din namon sa Iloilo mo. Subong adlaw ba sa highlight. Ate-ate yan boss naman mga kamaton. Sa Jaat sa Kabanwaan. Oo, subong adlaw. Subong Subong, subong. Subong na. Subong aga na. Subong aga na. Subong aga na kasi Jaat sa Kabanwaan. So ano, tatlo lang mo yan naglagaw? Kung may mga pod ba ka mo? Ipod kami kaso siyempre kami lang ya tatlo nang stay strong ah. I see. Pero sila yung una puli. Sila yung ginapay ang una. Ginapaya sila. So, ari, gahigod kami di subong sa kono. Super oh. Higod kami di traffic. Traffic. Buta may mo, gabit traffic. Te, wala nyo gito po lang inyong mga girlfriend sa paggagaw nyo kapan? Vokabularyo naman ang... Amula lang problema kay sa vocabulary naman. May kami Wala ka na girlfriend yun. Wala na girlfriend no? Medyo study na no? Importante. Pero support mga mag-eskwela? Ng college no. Sa college ako. Okay. Dili na mas kulaan. Di, sa totoo yung inyong eskwelahan be. Word shoutout sa San Agustin ah. Yes, taga USA, University of San Agustin. Sige lang ang gabanag man ang question naman sa may Question. ang question naman. Gabanag Will you please repeat it? gabanag ang question naman sa may ano sa may USA. USA ah. Yes. Amo nga tayo ay shoutout naman niya sa kilala. Ayo ay kamaya sir, di ay kamaya. Kaya ka, Bert. Abot kaya. Are panay gini yang surbol panay. Okay. Are taga UI ni saya. Bro, pero may taga panay mo. Taga Panay. So, di siyempre kayo taga port ka mo. Siyempre normal na nga tribo pa naigid ka mo. Tribo ya ka city proper ya panay dia. Oh. Support na yan sa eskwelahan. Di subong ano mo nag-champion Japon ang kwan ang inyong nga tribo da. Dawala sige makalabaw. Bal pero dodo pa na guro. I see bro. Kaya ang bakaw. Haro. Di nag-champion sa liwan do malabo guro nga do maka kaya sing iban guro no. Kaya pa man. Pero Kaya man nila no. Haro ka, fort lang ito. Dodo wala sa bang munang sarugnon kang port. Okay. Sarug na ka panay. Dodo wala na dala lagi. Amo na nang daw na-compete dito do no. Kasi ano do medyo mayos po. Do crowd control nga ano ah. Sa pag-winning salbo daw makita na ang ebidensya no. Sa mga ano ah, mga tao do silang bias pe. Okay. Do wala ka ibo. Yes, ari na. Lusot na.
Ari gali kami kamaton sa kuana sa Rizal Street ni no. Oo, Rizal Street sa super na ni. Rizal pala ka. Oo. Eh ano ba sa gigan ka mo sa inyong mga dinikanan? Buhay na Ang timpo sa ginikanan niya, so muna pala nga pala. Muna yan sa buong timpo ya. Oo. Protest kabalo sila nga Titigil lang na kami mo. Amo naman yan. Masupod naman din. Puti yan yan. Kami bala. O naman titigil, kami bala. Yung mga ilamon, magre-relikot ko. Tano ka subscribe na ta sa atong channel? Ano mo? Subscribe na. Pakita mo. YouTube, Facebook, Okay. YouTube. Okay. Already subscribe. Yes, pakita na. Parang satisfied man. Yes. So mga kabyan, di naman magyoya. okay. Yes, mga kamaton, naka-subscribe na sila ganun sa ako na. Buligan Yes. ta kabyan ta. Oo. Sa mga ta lugar. Support local ah. Support local ta yan. Oo. Lokar. Tag mo sa iyo kagala. Gina-support tayo na ibang nga Nga mga vlogger na oh. Rito ka dire pa. Ato na ya. Yes. So, thank you Sara. Thank you sa inyo sa pag-support ha. Kasi kung may biyaya ta sa YouTube ha. Kamu dapat. Kasi kaluyan na din yung YouTube oh. May Dala mo biyaya na din. sa boss, dala mo na sa vlog ha. Kamu Okay. man dapat support ta aton nga kabayan ta. Simple. Ang aton nga ano ni? Kabayan. Oo. Aton ni minat si ulop na ito rin tatay. Ilo. So, mga wala pira ilo ah. Pero medyo kontrolado ang inom nyo ang gabi. Oo, ay. Ano na rin daw ka mo ta concert tao? Nandami concert pero ay kami kanataw ay gutok tahan. So may concert ganito. Mga nantaw sana oli may hopod da gina couple. Yes. Inyo anay sa bungad law ah. Couple ako couple. Inyo anay sa bungad law ah. Saan namin yung boss karon? Pero kung ano sa sa after dinagyang para daw tumatawhay bla. Patayan ko ni. Okay no problem. Tawon ni sticker. Ma-upload na gid ni mga kamaton na. Kapta ko ni sticker mo boss. Okay. Patayan mo ni boss. Yes. Para daw tsura ko yung boss mo. Okay. Patayan mo niya. Okay. I-share ko pa. Makita nyo mo kita, makita kita mo sa kuan buong mundo. Share ko na Ilong kalibutan nyo mo makita, kasi ko may parinte ko mo sa Amerika. Base ko lang niya. Oo. Pero single kuan ko, kin-upload niya taga Negros. Yun, tumawag after a month. Yun, nakita sa pala ng daddy kag mami sa Amerika. Manong, ginawanan ako ng akong magulang. Bakit? Nakita ako sa YouTube nila sa Amerika sila eh. Yun, kawang-kawang mga magulang, ang mga nanay nila ko no, sobrang kadlaw siya. Yun, kadlaw. Tawagan ako niya sa zero na nakita sa signana, nakita tayo. May boss na kay duplikayod kaga vlog kapag taxi driver. Siyempre, medyo gamay nga pisan-pisan ta na yan. Gamay nga pisan-pisan ta. Subudan nga, timpodan, mag-vlog ya, siyempre. Damo, wow. Oo, kanan mapisan lang ta sa aton nga kuan May handom man ta mo, di ba? Damo, subong vlogger nga, taxi driver mo, pero tirili, Oo. Damo din mga local vlogger, shout out gali sa mga local vlogger na. Shout out sa inyo, happy din nagyang sa mga daw. Vlogger mo na si King's Gadget mo na si, ano na, kaya nasubang si Boss King, so siya subang ang sikat nga vlogger si Lilo mo. Ay, taga Diresa ha? Ay, Taga dari man na Lilo mo, taga Mermart na. Okay. Nasubang kis alamay kita daan vlogger nga mo na, taxi driver. The spot lang, gulpi lang may vlog na. Amo na, sakto gina. Okay, number 1 boss. Yun. Sakyan mo boss. Pag kumalo ka na yung na-share na yung nag-vlog ko, yun, gusto-gusto nila nga video na yun ko, no? Ayun. Well, Kasi taga na, alas 6 na ako. Kaya vlog pa kami yun. First time nga, ano, sakyan naman nga vlogger, gila nga taxi. Oo.
So, sa tao to sa inyo nga, kwan, nga pamilya to. Sa tao ka mo, kaya no, bugtaw na ka mo na. Okay, pag-laro ko. Are, kaya aga pa kami ang puli, wala kami ng paggabi. Pagkata ka mamakakay kasi shoutout sa mga tropa na muna. May karon pa. Paway na lang sa bungad daw. Tawa nyo lang, makita nyo ko sa Lunes. Para naman, napaway na sa bungad Kita nyo ko sa Lunes sa YouTube, oh. Wow, grabe na yung traffic ni Kamo, no? Kaya close ng downtown, no? Sigurado, close na gitman, ha? Close na gid Oo. Dinig diyan. Ang budlay na kung di na ako karon mabalik na eh. Kung di na ako magi, oh. Hindi na, diretso na sa'yo. Hindi. Hindi ka na bumali. Sa mall, hindi siya yung mall, sarado sa Sigurado na yung Bulyeman. Sa dyan ako ron mo. No. Sa dyan ako ron. Wala mong magali. Hindi ko, karoon ba naman sarado? Gago. Sarado na sa buong yung mall yan. Surbo na yan. Abon na yan. Gago. Actually, sinado na to kanya sa lapas. Maglabay ko gina, mga 5 o'clock. Ga, ko na to mga bantay, ga, pang sira na. Diyan mo na karon no? Base ko hindi na ikagwa karon, ano ni man? Hindi na karon magi, magbalik ka. Sige na. Okay, Tisa, tawag sila. Oo, isa daw. Siya, daw sa isip na truktolo ka, naman lang. Baya, joke na to. Hindi ito pa nalalo ka. Okay. So, joke lang talaga yung mga kapaton. Joke lang tayo mga kabyan. Oo. Nataon na karon siya, natin karon. Sige, makita ka mo sa kuana sa Mande, ah. Shoutout kay Boss Maton ah. Okay, thank you. Aton, gid ini. So, pakita ta ka mato ng sa tubang ta. Dali akon ano ka traffic subong. Are, kita mo ni gaigod kami diyo. Igod kami din yung traffic ko. Amo na yung mga kamato nang ginatawag nga Rizal. Ano na din? Rizal Sanchila, no? Palapala, no? Amo na sa kagutok ni kamato, no? Ano kung may stage na sa kwan? Sa may UI? Wala? Sa may Grand Hotel? Sa may, ano lang, sa may Delgado. Dali lang mabini ay Wala din nun, wala na sa... Hindi kayo sa Mabini, may judging area. bali tatlo lang kada kada area. Wala. Kumbaga sa Gianto. Kaya ikapat din. Sa Imcor. Hindi, Mabini kapat. O man na sa ingin po sa Freedom, ingin. Capitol, Mabini. I mean, Imcor ka Mabini. 688 pa. Wala na sa musik. Amo na Amo na galing Mabini. I see. Bali Freedom, Capitol, Imcor ka munang Mabini sa musik. Yes, muna na yung super kamato no. Ano na yung amon nga ba daw Quiapo ni kag Divisoria. Amo ni kagutok sa amon ding Rizal. Okay. Yo. Okay. Makita naman ang kagwapuhan namon sa bungaga. Sila lang gwapo. Tiyo basta ilongga gani, gwapa ha. Ano pa yan ang ilonggo? Macho no? Patagal na sa edit. Patagal na sa edit, no? Lunggo to ka lunggo. Support na ng lokal. Oo. Kablang trade sa baboy, kanamit ka. Mahal na sa bang kilo ng baboy, eh. Wala subong kuan nga panahon nga tawag nga barato. Kung gusto mo baklon mo na lang. Kung hindi mo kaya, pasensya. Siya eh. Oo. Matanda sa Sardinas eh, no? Oo, mandiner sardinas, nami pa gani sardinas. Busog ko pa. Hindi ka pa Oo. Bumoy. Bukas ka lang lata, may kanon ka, busog ko pa. Ikaw lang isa. Namin tulog po. Hindi na ako pang balibilo talaba ba tol. Nagka-crave ko talaba, 5 gina mo. Hindi ka sa sumanod ko. Lenya talaba ko rin mo. Hindi talaba ka dyan. Nagkuha talaba sa Kabatuan ha. Ari daw tawa. Tapos nalarod ka talaba. Daw taway na gid man liyo. Yes. Medyo daw dasig-dasig na kami ding area gali mga kamato no.
Okay. Bali sana na ma-post ng video boss. Sa Monday makita nyo na sa Monday Wala so. tapos Support na muna. yan. Share pa naman sa may naka ay patay ni cellphone mo boss, lubat. Ikaw naman. So Kaya naman kita naman ha. Sugod-sugod pa man video boss. Okay. Sugod lang sa bilog. Bali ang guided na boss sino pa? kuha ning bata ko nga babae ang may edit. Oo, pod sila ni Banawon niya. May laptop ka. Oo. So support niya ng lokal ta. Oo. Bali ang edit ang banasing bata ko nga babae. Aton gid ini. Okay. Maton tayo ni. Sumuro tarante ya. Aga pa si Maton na tawa kayo. Areho mo. May pakapuli oh. Sumuro tarante. Agahan gid. Napo tayo ilunggo sumuro tarante ya. Oo. Ako vlogger mo ko. Bro. Bro, ano ka? Kami ni kakas niya share na nagamay ka so na napadayon. Ano naka-start na kamo? Areo. Pwede ko yan, Bal? Oh, pili Search nyo Ray Screens. Ara. Ano? Ray Screens. As in, W-R-A-Y. Tas screens nga, TV screens na. Okay. Nag-vlog kami na. Promise. Search nyo sa YouTube. Na 1 year to na upload nyo. Sobra na 3 years. Vlogger na naman. I see. Road, may Pero vlog pag kami. stop nyo, mga pila pa lang ka months o Kaya ka year. iyan na sa bakas kung vlog to. Kaso nagpa Manila say nagubra. I see. Doon na stop lang. Pero promise, search nyo guys. Ray Screens. Yeah. W-R-E-Y. Tas screens nga TV screens. Yeah. Subscribe nyo gali mga kamaton to. Batian nyo to. Search nyo na sa YouTube para na. Oh. Promise. Ituloy nyo. Enjoy nyo lang ang pag-vlog. Enjoy nyo lang para nga Support na nga. Support Oo. pa pala. Enjoy kita din sa lilo tanan. Aton, git ni. Ate mo, doon naman ko Japon gali karon magwao, no? Magbalik. May sarado sa biyak pa. Sirado na sa muli gali. Okay, preparado na ni gali ding inyong ako, no? Inyong nga tribo gali, preparado na ni katama. Ari. Medyo lapit-lapit na gali kami kamaton di sa Port San Pedro. Madalami sa biyak. Oo, sa biyak. Gano'n mo lang mga pagkatapos sa biyak. Conception. Mga tayo. Galing. Trap ako. Bali mo, start na siya naman sa NBI. Ako yan sa Conception. Sige, sa Duran. Oo. Okay. Wala, oras lang. Okay. Mayo, turn ko lang sa may... Ano, pwede yung turn pa ako. Sa biyak na. Sa biyak lang naman yung turn? Sige. So, thank you again mga kapyan. Okay, dire yung turn na dire. Subscribe! Dito lang di boss. Boss Okay. Maton, subscribe. Yes. Maton support lokal. Oh, si Tatoy Wat sa channel ni Maton. Siraut, naog na mo. Okay. Bye-bye! Sa ako na. Okay. Thank you again mga kabos Maton. Subscribe na sa Buligan Taton Kabyan. Okay. So, ano madrap lang di? Sila madrap, ikaw? Sila lang. Duwan Ako sila. yan sa may, ano ko boss, may conceptions. Duran. Thank you again. Sige, thank you. Thank you again. Thank you tao. Thank you. Thank you again. Yes. Alam mo na ito. Oh, thank you senyor Pagunbo na. Lawat sa Tatuat. Thank you. Ako na gali ang important video ka mo. Ito nagahan na kami video. So, dito sa tayo, sir? Okay. Ito na sila. Okay. So, boss, first time niya muli. Nakasakay ka sa vlog. Nakasakay na vlog. Kag may pa-sticker pa ta, siyempre. Okay. Salamatan na yan, kay may pa-sticker. Oo. So, kasi may biyaya, tadi, masulod ko din sa inyo barangay. At ano lang miyara, Oh. siyempre,
isuportaran tayo ang kabiyan ba? Oo. Dali lang pag... Basta may biyaya mo ng pangako ni Maton di si Lilo. Dali pag naog, daw lang may Oo. ko pa pabalik na kung din makatungan. Oo. Amo ni handom ko di sa aton lugar. Mabulig. Basta may biyaya lang si Maton sa YouTube. Ang 50% nga biyaya aboy ko gito sa aton lugar mo. Nag-aantay ang grasya yung Oo. kabiyan tayo. Pangako ko lang na basta may ano ni may biyaya lang ta kay YouTube, pangako ko sa akong lugar mga kamaton ha. Yes, oh, kita mo kita tulong pa on board si Zero subong salag no. Aga na. Yan, subscribe na lang. Suportaran tayo yung maputi ang taga Ilonggo ya. Okay. Brigada yo, puti ang Ilonggo ya. So, ari na kami kamaton dio. Dali lang ko boss, pwede. Adre. Okay. Ano ba sa? Yes, so, are, manawag na gali si Sir mga kamaton ha. Sir, sa taon na lang si mga kabarangay ni. Shoutout din sa mga kabarangay ko din sa pamilya ko, sa mga utod ko. Suportaran na lang aton nga ano, nga kabiyan mga taglililo Yes, Happy kaya lalo na Tuloy kamaton. Suportaran si Boss Maton. Yes, so thank you ha, salamat sir ha. Shoutout Thank you mga, sa pag-onboard ha. Thank you okay. Happy din nagyang tasan. Yes, Ay, ngayon taton nga syudad. Yes. Iloilo, one panay. Yes, thank you, thank you. Thank you. Yeah. Ito na muna di ang duran mga kamaton no, naagahan kami ni. Pag wala si Sir na, so ang upo dyan ganito, ginrap namon sa Port San Pedro. Pagkatapos dito kami di kamaton sila lugar o. Amo na ang duran. Kasadyahan subong sang amon lugar de. Buwas ang highlight siyang ati-ati mga kamaton. Yun. So, diretso naman si Maton sa Graya. Karbana ni Maton gali. 6 o'clock. Pero na dili sa kwan, sa Kagutok kay aga pa na nira ang downtown. Ari di mga kamaton no. Amon ning amon nga divisorya sa kwan. Divisorya di sa Iloilo. Ay, naku, amo yung tawag siyang super talaga, oo. So, sa taot na lang sa mga viewer ko. Happy dilagyang subungad daw. Yes, so, sa taot sa subscriber kag viewer ni Maton. Dali ka mo din, bisita ko muna sa bunga daw sa Monte. Highlight naman boss sa tiyate. So, amo na yung tawag nga kwan. Super mga kamaton. Hari na, matamat na si Maton Gua. Si Maton Gua sa City Proper. Ay na, matamat na dilig Gua si Maton no? Si Mike, pagpladlan height, Yes. patuo, pawala, patuo, duwa bangga wala, ikalima nga bangga patuo, ala na may red na gate. So, thank you. Ngayong aga sa inyo mga kamaton. Good morning sa tanan. Hari na ko. Day-day na bitasan na ako gali mga kamaton ha. Yes. Thermal set. Ari, napasulod ako sa grahe namon mga kamaton. Hari na ko sa nabitasan. Yes. Nalampuasan man ni Maton ang sobrang traffic kagapon basta maggabi sa kagahon. Grabe ang traffic di sa amon mga kamaton. Bangod festival. Dilagyang festival mga kamaton. So, amo ni. Thank you sa tanan kag mayong aga kay naagahan naman si Maton sa pag-vlog. Yes, thank you, thank you. Ano, kapasulod ako si Grahe. Ay, naku. Bas, dinagyang naman mga kamaton. Subong adlaw, kwan. Kasadyahan sang Iloilo, kamaton. Bas, ang highlight namon ya. Ate
ate fly buwas mga kamaton. Yes. So, amo ni. Ayan na, sulod ako sa grahe kamaton ha. May para sa may Carolina Lapas. Thank you sa tanan mga kamaton, thank you. San Kapia. Yes. Tension pa Thank you. Carolina. So, bago lang abot si Maton sa grahe. Nagahan sa magataw. So, good morning sa inyo mga kamaton ha. Nagahan si Maton. Ato si Maton no, gapila to sa pampo. So, medyo bawas na din mga kamaton sa bungaga. Bawas na din sa amon nga. First class nga comfort room. Yes, araw, comfort room na mga kamaton no. Yes. Ano eh? Thank you mga kamaton. Sari ko di subong sa pump na mo no. Pila na din mo wag-lago sulod sa graya mo ni nga ako niya EB46 kamaton. Yes, gapila sa pump. Sa kata. Oh, partner, sa taot. Good morning. Yes. So, ari, pila tao. Yes. Bila na yung mga kamaton sa kwala, sa pamba. Yes. Okay. Mani, naagahan kami tanan din nga mga maton ko nga mga upo do. Nagan kami. So, thank you gali sa kwan sa mga gwapito ko to nga mga taga Duran gali Concepcion ha. Thank you. Kay gusto nila na i-vlog aga pa. 5:45 kami nag-vlog. Papuli na si Matonda ni sa garahe oh. So, enjoy sila nagahan sila lang tao concert kag mag-jaming-jaming to sa ICC. So, grabe. Bila ka ugnat ang concert nila sa amon sa Lilo. Subong pa, kasadyahan pagin subong. Buwas, highlight sing ate-ate mga kamaton. So, dagyang ta mga kamaton. Dagyang ta, happy. Dinagyang, viva Senyor Santo Niño mga kamaton. Yes, thank you sa mga kamaton ko galing nga nagpa-vlog subong nga aga. 4:46 na kami nag-vlog mo. 4:46 na nagpuli. Nagahan sa paglantaw sing concert sa ICC. Thank you sa inyo sa pag-onboard ha. Gusto nyo gid sa share nga i-vlog. So, i-upload na yung inyong upload na yung inyong video gali ha. So, good morning sa inyo. Shout out sa inyo nga pamilya nga aga pa ka mo nagpuli, hindi gabi. Aga pa nagpuli oh. So, shout out na lang sa inyo sa inyo nga mga kabarangay. Mga kabaton, good morning. Happy dinagyan, subong nga adlaw. Ang highlight buwas sa ate mga kabaton ha. Subong kasadyahan gali mga kabaton. Kasadyahan subong nga adlaw kalapon luminisyon. So, grabe ang tao. Viva, viva, Senyor Santo Niño, mga kamaton, viva. Happy dinagyang, mga kamaton. So, thank you. Good morning sa inyo mga tanan, mga kamaton. Good morning. Thank you.